road construction. What's up guys? Balik sa ta mag road trip, and this time nata karon diri sa poblasyon o sa Tangkulan, Manolo Fortich, Bukidnon. So mag road trip ko karon padulong sa Dalirig, Manolo Fortich, gyapon na siya. Barangay na siya sa Manolo Fortich. Ubani ko ninyo karon guys sa akong solo road trip. Tara, let's go. Guys, pasulod na ta sa Mangima Zigzag Road diri sa Manolo Fortich, Bukidnon. Spalto kay diri guys, extra careful kita diri perme kay zigzag tayo, zigzag. Liko kayo na siya dre guys. Kung inyong tanahon sa mapa, grabe ka kurbada. Kaya slow down ta dre always. Wow. Time check, it's 9 AM sa Kabuntagon. Medyo ningit-ngit na. Night always there guys. Okay. Log na kayo, samantala sa una one lane ra. Puhon pag makumpleto na tong Mangima o Agusan Canyon nga road, pwede na ka mo shortcut dito if gikan ka sa Libuna. Pwede na ka dili ka mo agi diri sa Mangima. Paki-check gani akong videos dito. Bago lang ko nagkuha na to, nag-video. Kurbada kayo.
beach. Wow, ating tubig sa ano, suba. Kasayo ba sa Panalit eh? Kuning ko anong Mangima Spring Resort adre sa wala. Kaning nasa right to kaning dalan katong bago tanaw man. Kasayo na naliti guys. Vertic daning ko truck. Guys, abot na ta sa Dalirig.